kanta lang yung ano. Ano, nag-request na ako nga mga Bisaya, mga kanta na yun mo. Mga karaan yun ba? Hindi ko karaan yun sa mga kanta yun. Tingnan, kuha nila mga karaan eh. Kanta na kinaraan nga. Pagkamingaw ko karoon, nawala na ikaw pinangga. Isa'y biling binabuhi kung wala ka. Maluoy ka, pinangga ko, balikin tang ngari, balik ngari, tindugan ko na sulubong. Hinomdomi ani naglat ako. Pag-iay, kanta oy. Sa mukha ni mo na. Baw ka nga. Tudlo eh. Sa pagtudlo ng mga tiguang ka naman. Baw ka nga nag-concentrate ta dirig. Kanta-kanta kinay nagpa-request na ko mga Bisaya imo sang sumuk-sumuk konta. Ako bitaw kayong dapat sista. Di na lagi na pwede na tudloan ng tiguang hawa sa diyan. Eh sige samuk-samuk eh. Set. Kahit, ay pa sige. Samok rin ako bagay. Bago ka na, ako ba kanining gipraktisa ni Bisaya kay ang akong anak. Gusto, yun yung mga anak, gusto sa siya nga magsingir niya. Sige ka, samok-samok. Putol na yung kanta naman. Ang tinganda ang gugman walipag alang nagani mo kamalipayon ko ubang sa gugman mo. Cak sula ni trabahoan mo. Oh, di tay trabaho dire nga. Kaya nga naman, uwa ka trabaho ka. Di ta mag kanay ugway mag-request na to nga Bisaya karon pa sa ka magkasula-sulok. Sa tudlok. Ano sa kanaa dire? Paminaw lang sa kung kanta o gusto ka makamao. At kantahan ka para si muha. Gusto ka kamao niya tan-awa. Paminaw og nindot ba ay ka mingon dito tudlok. Dito sa patudlo noon nga. Di ba kanay nag-request ako nga followers na nato at anang subscribers. Followers ka di ba ko kaila bro basta kay pagkanta sa Bisaya nya ako ganin gibalik ni kita. Ding tam to oy non taga paminawa gusto ka kamao niya. Tan-awa mo ta koyo ang akong kanta paminawa. Putol lang ginaw na akong kanta kay ba kanay nag-request ani. Para di ka magmahay. Gusto ka kamao. Ang gani, gusto ka na di ka makamao. Paminaw, kantahan di ka Bisaya para din mo ha. Nya, kaya kita tudloan. Ha? Bukan. Isaan mo inunagyod ko. Biar ngau. Isaan ko pambingan kong gugmang ihatag mo. Kung tapuson ni bathala kalibutan kay dito unya sa langit imong katawa akong kasakit ang dagat mo tao ug unya mo na parang gugma ko ug inig mo lang ba kapuson di ba't halang kalibutan kay dito niya sa langit ang gugma tawa
katapusan. Kahit ito nasa langit, ang bumata ay katapusan. Awa, di ba? Dito yan, oh. Eh, ba? Naka. Udah gani. Suko ba? Balik ka din ay. Dito pa ko ah. Para sabi ba? Ang naglablab. Para si Buwan gitu. Eh,